ang simana. Ang simana dili kay kung katawon ang simana dili kay sa buntag. Sa Sabado di ano. Ang simana natapos na, karo Sabadong balaan. Ikaw ka lang magkalipay sa adlaw igpapahulay. O manhi ikaw Ginoo, o panalangin ni ako sa pagsanto sa Sabado, adlaw nga labing maayo. Kanunay tang palandungon, o gayud pasalamatan. Ang Ginoong maluluyon, naghatag kapahulayan. Ang kalinaw nga langit nun, nga mosapigan sa dughan, sa tao pagabation, ang dayong kabulahanan. Ang basahon makita sa Isaiah 59. Sala ug silot sa Israel. Ang kamot sa Ginoo dili mubo, nga dili siya makaluwas, ni bungol ang iyang dalunggan. Nga dili siya makadungog. Ang inyong hinuong kalapasan mao'y mag-ulang kaninyo o sa inyong Diyos. Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. Kay natina sa dugo ang inyong kamot, ug nabulit sa pagkadautan ang inyong mga tudlo. Pulos bakak ug dautan ang inyong gipanulti. Walay usa kaninyo nga makigburo ka sa matarong nga paagi, ni may midangop sa hukmanan sa matarong nga tuyo. Misalig kamo sa mga pangatarungan nga walay unod, umakak kay inyong nahibaluan. Naglaraw kamo binuang o musangpot kini sa dautan. Naglumlum kamo sa mga itlog sa bitin ug naghimog balay sa lawa. Mamatay ang mukaon sa inyong itlog, ug kun bukon mo kini. Mugula ang usa ka bitin, dili mahimong sinina ang balay sa lawa-lawa. Dautan ang inyong mga buhat ug ang kabangis kay inyong nahibaluan. Magdagan kamo aron pagbuhat ug dautan, ug ipakasayon lamang ninyo ang pagpatay. Lunlun gayud dautan ang inyong nauna, ug bisag asa kamo paingon. Magbilin kamo kadaot ug kalaglagan. Wala kamo makailag unsay pakigdait, ni matamod kamo hustisya. Gihimo ninyong baliko ang inyong dalan, ug ang musubay nini dili gayud magmalinawon. Giangkon sa katawhan ang ilang sala. Miingon ang katawhan, halayo kanamo ang hustisya, ug dili gayud buduol kanamo ang kataron. Nangita kami kahayag, apan kangitngit ray na amo, ug naglakaw kami sa kangitngit. Sama sa buta, nagkarap-karap kami subay sa paril. Mahidagma kami bisag udtong tutok.
ug ingon kami sa mga patay na alang niadtong mga hinusog pa kaayo. Mungulog kami sama sa uso, ug magsigi kamig agulo ingon sa mga salampati. Nangita kami hustisya, apan wala kami nakaplagan. Nangita kami kaluwasan, apan layo kini kanamo. Kay daghan na kaayo ang among mga sala. Ug kini misaksi, batok kanamo. Dili kami makalingkawas sa among kalapasan, ug nasayod kami sa among mga sala. Gisupak ug limod daw mo ang Ginoo, ug wala na kami mosunod sa among Dios. Pagdaog-daog ug pagsupilay gisgutan lang mo. Ug nagsigi kami sa paglaraw o pagsupig mga baka. Kisalikway namo ang hustisya, ug nagpaantaw na lamang ang katarong. Ang kamatuoran napukan dito sa mga plaza, ug dili gani makasulod ang katarong. Wala na'y kamatuoran ug isipong buang-buang ang mulikay sa dautan. Giandam sa Ginoo ang pagluwas sa iyang katawhan. Nakita kini sa Ginoo, ug nasuko siya nga wala na'y hustisya. Nakita niya nga wala nagyoy tao nga nagpakabana ug natingala siya. Busa gigamit niya ang iyang gahom aron pagkabot sa kadaugan. Gisulob niya ang katarong ingon nga gisalipod sa dughan. Ug gikalo niya ang kaluwasan, gibisti niya ang kadasig sa pagpanimalos. Baslan niya sila sumala sa ilang binuhatan. Mahiagom sa iyang kasuko o panimalos ang iyang mga kaaway. Panimaslan niya bisan gani kadtong nagpuyo sa kapuluan. Sa ingon kadlukan nila ang ngalan sa Ginoo dito sa kadsadpan ug ang iyang himaya. Kahadlukan nila dito sa silangan, kay moabot siya ingon sa baha nga gihuyop sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Muadto ako sa Jerusalem aron pagluwas kaninyo, nga naghidulso sa inyong sala. Sa akong bahin, mao kini ang akong kasabutan nga gihimuuban kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo, ang akong espiritu na anaa kaninyo, ug ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo. Dili gayon mawala diha sa inyong baba, ni sa baba sa inyong mga anak, ug mga apo, sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Isaiah 59. Adong ipapahulay, balaan Sabado, malipayo na kami sa pagsugat kanimo. Timaan sa pahulay, sa langit ng puloyan. Timaan sa pahulay, sa langit ng puloyan. Pasayloon mo, O Diyos, ang mga sala namo. Hinloi kami gayon sa kadautan namo. Unya among santuson, ang balaan mong adlaw. Unya among santuson, ang balaan mong adlaw. Sa tibuok mong adlaw, dayon o Diyos namo, ang dakong lugmanimo, kaluoy o himaya. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang maayong balita sa imong ginharian, ibalita sa yuta sa tanang katawhan. Unya balikan kita
sa Ginoo tang Hesus, unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Unsa pa sala? Unsay sunod? Ampo. Napa? Labing gamhanan o maluluyo ng mga Diyos, tuburan ka sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa mga tuhod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo sa paghatag o higayon. Nga sa tibok simana nahidangat kami niningadlo nga igpapahulay. Salamat kayo sa tanang mga panalangin nga imong gihatag kanamo nini mga adlaw. Ilabi na sa pagpahulay ni mga adlaw, sugo nining takna sa kabantang yawon ngadto sa kapuhonon. Kining tanan among ginapangayo salamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Ikaw na guys, ka mag-edit ko. Happy Sabbath Day. Bye.